mighty hand that He may lift you up in a due time. Kay aron iyak kang sakgawon sa panahon nga iyang gitakda pagpaubos sa imong kaugalingon. Diha sa Dios. Wala yun. Ang Dios mo'y gahatag tanan sa lapi, bulawan, kinabuhi, maayo nga pag kinabuhi. Ang Dios tanan. Bisa ng imong propisyon, gihatag sa Dios, Ang imong pamilya, tanan. Ang Dios nagbuot ni anak. Kung ikaw nakadawat o mas daghan nga panalangin, praise the Lord. Kung ikaw nakadawat o gamay rin panalangin, praise the Lord. Kay mga kapaglaom, sultihan ko kamu nga kining atong kinabuhi sa kalibutan, gihatag ni sa Ginoo, dipindi na itong unsao na to, labi na giyod, kung unsa ta, kamatinudanon sa Dios kung naabatay, pagtahod niya. Unsa maday kining gitawag og humbleness, ang Biblia nagsulti sa James 4, verse 6, 6 to 10, nagingon, But He gives more grace. Therefore, it says, God opposes the proud, but He gives grace to the humble. Tagaan na niya o grasya ang mga mapailubon. Dili makadawat ang mga tao nga proud nga di magilan niya. May lang mosampit si ang ngalan, Ginoo, Ginoo, pero wala magbuhat si kabubuton. Dili sila makadawat. Ang makadawat lang mga kapaglaw ug mga kaigsoonan sa grasya kan tulang mga tao nga nag iingon ang meaning sa grasya, submit yourselves therefore to God submission surrender nga ang gisulti sa Dios mo atong tumanon dili ang atong pagbuot dili ang imong pagbuot dili ang atong gusto kundi ang gusto sa Dios kay dili mausab ang pulong sa Dios kinahanglan kita gyud maoy mausab aron kita masibo dinha sa langit nun nga kinabuhi likewise nagingon ang 1 Peter 5 verse 5 ye younger submit yourselves unto the elder ye all you be subject to one another and be clothed with humility for God resisteth the proud and give it grace to the humble. Ang Dios gyud gyud gadahan anang Hambugiro, mga kapaglaom, gusto niya nga ang tao makahibalo mo submitar sa iyang kaugalingon. Labi na God, pagsubmitar nga to kanya. Surrender our life to God. Mga kapaglaom, si Gordon, nag-ingon siya hinkli, being humble means recognizing that we are not on earth to see how important we can become, but to see how much difference we can make in the lives of others. Kunon sa atong mahimo ngadto sa uban, gitawag ka sa Dios nga doktor, magminsahi ka sa mga doktor, sa mga profesional, gitawag kang driver, magminsahi po ka sa mga driver. Kung ikaw gitawag ka nga mananggiti, mananggiti magwali po kanila. <clears throat> tanang mga profesyon, gitawag sa Ginoo sa iglesia, Arun ang tanang tao pod sa kalibutan maadto nimo maadto nako ug masangyawan sa pulong sa Ginoo that is why we need to be humble before God mga kapaglaom dunay usa ka tawo nga gitagaan siya og medal o gibutang siyang medal the most humble man in the barangay uh, siya moy pinaka humble unya kay di naman niya tang tangon ang ba, uh, punong barangay nga kuha og balik niya kay nahimo naman hinon siya hambugiro, kay the most humble person pero kay iya niya tang tanga iya naman hinong gipahinambog so nakuha hinuon gikan kaniya ang iyahang medal let us always be humble my friend ang humble life is a humble, humble submission ngadto sa will sa atong Ginoo O kana nga kinabuhi is a grace filled life puno sa grasya nga kinabuhi o ka na mapailubon O kana nga kinabuhi, mapuno na sa spirit-filled life. Sa Galatia 5.22 na And the spirit, and the fruit of the spirit is love, joy, long-suffering, kindness, goodness, meekness. Long suffering, ang fruit of the Holy Spirit. na ang atong kinabuhian, na ang atong pagawi kay kita mga kapaglaom iya sa Ginoo o kita gayod gusto makapununod ni anang gingharian nga giandam sa Ginoo para kanimo og kanako let's start living with the spirit filled life kay aron ang Dios malipay ug daghang mabulahan sa atong kinabuhi Ikaapat mga kapaglaom say kan to the last naging a life that is while waiting doing god's work maayo kayo nga sa atong paghulat sa Ginoo Part of our preparation. Mao ang pagbuhat sa buluhatun sa gino, pag share sa good news of salvation. Nagingon ang iyahang mga pahina sa Matthieu 28 19, 20 Go therefore and make disciples to all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching these new commands to obey that I have given you. And be sure of this. I am with you always, even to the end of time. Nindot di ay kung magsangyaw tas maayong balita. Dili lang di ay mga kapaglaom, kita sa atong pagsangyaw, mutubo ang atong espirituhanon diya sa ginoo. Kay maumunay pamaaging na kita mutubo, muapil sa buhat, dili lang di ay kana ang atong makuha kun dili sa diha nga moapil sa buhat ang Dios makiguban kanimo kanako nga samtang ang Ginoo dinhi pasayuta kanunay walay panahon sa kinabuhi nga wala siya nagministeryo bisan didto sa sulod sa gitawag og ah, dako kayo nga crowd didto sa templo sa mga balay gaminsay siya bisan didto sa tabay siya nagminsay bisan asang dapita kay gusto niya ang iyang amahan maguban niya kanunay ug kita pod kung kita magawali kanunay matagad law bisan asa ta sa sakyanan ubisan bisan merkado ta sa atong trabuhan god will always be with us that is his promise para kanimo ug kanako so ang miracle atong makita when we join the work of god daghang mga kaigsuonan moingon nga wa na mo kakitag miracles delikado na mga kapaglaom buti pasabot nga wa na kay apil-apil sa buhat. Kay imong makita ang mga miracle kung ikaw nag apil sa buhat. Sa Matthew 7.22, nagsulti ang pulong si Gino, daghan ang mo singgit ginoo ginoo Gino, Gino, nagasulti siya ngalan, gayon naga pa hawa sa mga demonyo, sa mga nadimonyuhan, nagahimo ang mga miracle. Apa nang uban kanila mga kapaglaom, dili gayon makabaton sa kaluwasan. Nga naman, tungod kay sila, wala nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Wala magasangyaw sa main balita sa insakto nga paagi. Wala gisulti ang tinood nga gikan dinas sa balaang kasulatan. Kung kita magasangyaw sa main balita bisan na dapita, expect to see miracles nga mahitabo dinha sa imo o sa akong kinabuhi. Na ay tinood nga miracle nga ako ipakita ninyong ang eksperyensya. Usa ka panahon ni ana. Na ay kaigsuunan na to bag-o pa ko na-assign sa maong nga district. Unya niyo eh, nang kaing pastor. ugma sa buntag na atay haranahan. Oy, mao ba? Magabot ta sa yellow nga gate. Ah sige, brad, unsang oras ah. Alas stress kay atong kantahag maayo pastor kay dugay-dugay na na sila nga wala nakasimba. Ato na silang haranahan. Agoy mga kapaglaom. Ad to mi didto mga kapaglaom unya alas stress na sa mahitabo nga ang gasulti. Wala pa man. Ang gasulti wala pa man kaabot. Siya moy nagsulti, siya moy wala diha. Ah, niingo na lang ko nga, mga kaigsuunan, magsugod na lang kita kanta. Puslan man nga ni ana puta dini, he, pastor nga ato ni hernahan, sugod na lang patag kanta. Sulod so mi sa gate kay abri man mga paglaom, sugod na mig kanta. Nindot kay among mga awit, someone is praying for you. Taud-taud -ta -ta, mga kapaglaom nga abli ang tagbalay. Una ni gawas ang asawa nagdangoy-ngoy, grabe yung dangoy-ngoy. hilak sa asawa. Sunod mi sunod ang bana, Pakuang bana na? Krabi, pagbako nilang doa. Hinahinay, magsulod sa balkon, ipasulod po niya. grabe naging nga mong kanta, nindot na kayo. Nindot na. Kanta ganyan Someone is praying for you. Hilak yun. Agoy, naunsam na hitabuwa nga. Tunga-tunga sa mong kanta. Naabot man ang elder. Naabot man. O niya, pag-abot niya, siya man naging iyon, nga mga harana. Hung-hung siya siya, pastor. Na atay problema na kung sa may problema brad. E eh, dili ni maong nga balay ang atong arnahan. Pastilan mga egzon. Dili man maong balay ang among arnahan. Dili ni maong pastor. Tuha raon ta sa unhan. Ningon lang ko nga diri na magtapok kay maong magunin cruising diri. ingon e, ako, pero sige na lang. Tanawa, mihilak naman mga pong asawa. Nihilak, bugbana. Human gud sa mga pag-awit, mga kapaglaom. Ang asawa ni Kumpisal, o bana naingon sila, ay, salamat ninyo, mga kaigsunan yung mga kaisunan, di mi taga layo mi dapit gikan, na mahawa mi dito kay di na mi ganahan mo simba, di na mi ganahan mga lagad sa ginoo, pero niabot ang pila katuig, kami sa kumbana, wala gibati mi kahingawa, nagampo mi unta nga, bisitahan mi sa mga kaisunan, naroon mi sa pagpangalagad. O salamat, Igzon. That's a miracle nga mga kapaglaom na himong usak ka labi na gyud, kung mapilta sa buhat sa Ginoo. Katapusan. Kinahanglan kita mangandam sa atong pagpangandam, ato gyud kanunay i-welcome ang Ginoo sa atong kinabuhi. Every day sa atong kinabuhi. Psalm 24:17, "Lift up your heads, O ye gates, And be ye lifted up, ye everlasting doors, and the King of glory shall come in. Who is the King of glory? The Lord strong and mighty, the Lord mighty in battle. Lift up your heads. O ye gates, ang kalibutan dili lalimpuyan. Sometimes the world is unfair. Sometimes the world is evil. Sometimes the world is not good for you and for me. Dili bot ipasabot nga kita mga adventista, dili ta gayud makaiagom sa kasakit o mga kaguliyang sa kalibutan. Bisan ang balatian, dili ta exempted ni ining kalibutana. Muabot na kanimo kanako apan ang Dios miingon, Lift up your heads, O ye gates. Aron ang hari diha sa himaya musulod sa imong kinabuhi kay siya kusgan ug gamhanan. And when Christ will enter into our life, dili ta mabalisa bisan unsay mahitabo ang uban kanato maulian ang uban kanato mamatay tungod sa balatian apan kun mukuput lang kita kanunay sa kamot sa atong Ginoo dili ta mabalisa bisan unsay mahitabo sa imo ug sa akong kinabuhi kay ngano ang Dios may atong kauban mga kapaglaom usa ni kadako nga hagit alang kanatong tanan ang kinabuhi ni Sakio, kertegyong lisura. Huwag ganahan niya. Mga tao, Mangyamid, makakita niya tungod sa iyang pagkatikasan. Apan si Kisakiyo, siyang kasing-kasing, na siya handong ngayon makita ang Dios Kay gusto siya mutanaw sanawong, sa naong sa usa ka matarong nga tao. Ugo niya, milabays ang Dios sa ila. Miadto si Sakiyo, di isa kakita kay mubo man siya. Why mo tabang niya? Saka siya sa kahoy, apan ang Dios miadto kaniya straight, umingon ang Dios Sakiyo, calm down. Nangurog si Sakiyo, dili sa kabalo siyang ang gibati, nanaog siya gidawat sa ni Jesus, umingon bagay si Jesus, ako makiguban kanimo, o makigsalo ni Moning Adlawa. When Jesus Christ will come to our life. We will expect more blessings. Kaysi Sadiha kiyo, sa diha nga si Kristo siyang Pinoyanan, nag-ihaw siya, og daghan nga mga karniro, mga baka, ang tanang mga tao nga kaniyadto, diligan niya, Nianto na siyang balay, nag-tauban nahigugma na nahigugman na kaniya, mutabang na kaniya, og mga kapaglaum, adunay, mirakulo na hitabo. Tungod si Sakiyo, mitindo, gumingon. Karon ako nang ulian, ang mga tao nga akong natikasan, ko natikasa na sila usad taga na ko duha og si sa gihigugma sa iyang mga silingan. Mga paglaom we expect more miracles that will happen in our life. Kung si Kristo mabot sa atong kinabuhi, expect miracles nga mabot sa atong kinabuhi. Ang ato lang gikinahanglan mao nga atong ubanon ang atong Dios matag adlaw. Ang Dios nagapanuktok sa pultahan, siya nagapanuktok kun ato siyang ablihan makigsalo siya kanato o ang atong kinabuhi mapuno sa kalipay o kabunan siya o labaw sa ngatanan mapuno gayon sa kasiguruhan sa kaluwasan niini nga takna sa adlaw nga ipapahulay dili ang pagpangandam sa daghang mga pagkaon mga butang dapit nga ato unyang taguan sa adlaw unya sa katapusan Aparang atong andamon, mao gayon ang atong spiritual nga kinabuhi, ang atong pagtuo pagsalig sa Ginoo, mao atong atimanon pagpangalagad nga insakto diha kaniya kay mao kanay disenyo sa Dios nga kita gayon makabato ni anang kinabuhing walay katapusan o mahimo magmalampuson mga kaigsuonan. Ako magambo kaninyo. Thank you Lord for blessing your people. Thank you Lord for the message today. Thank you, Lord, for your Son, Jesus Christ, who died in the cross for our sins. Thank you, Lord, for the promise that you will come again and you prepared a place for us. And thank you, Lord, that you have given us ways to prepare ourselves before you come so that all of us will be ready for that big day. You will appear in the clouds of heaven and you will come and you will bring your people to that kingdom you have prepared. Thank you for hearing us and blessing all the people and hearing our prayers in Jesus name. Amen. Mga kaplagom, salamat sa inyong pakig-uban kanako sa tibok nga semana nang hinaut ako nga panalanginan sa Ginoo sa daghang mga mensahe nga atong nakatun kanunay dili nato kalimtan living by God's design kay kun kita magpuyo, uban sa disenyo sa Ginoo. Malipayon ang atong hayaguman, langit ang atong padulngan, ogang tibok pulianan, malipayon sa walay katapusan. God bless and happy Sabbath kanatong tanan.